Buhi, grip! Lagi! Nako sa amin highway na ay kwandre kung alma mater nga school bus UC. Shout out sa UC taga University of Cebu. Ay lang bus na ano dre. So hinay ta dre intersection. Siguro kaya rin mga hubog kay pandemic man. Unlike sa una nga kuyaw kayo kay nga hubog ba. Morning. Grupo bike po dere. Morning. Ano po yung mga cyclist o mga motor rider. Dakata Bridge. Kapait lang naman yung Tagalapu-Lapu kanya ikaglong ride. Inigbalik na to sa Tua Napatay Bridge sa Kahon gikan taglong ride sa hay kay kapoy naman stress ng paa na to. Light lang ta. Sa iyo meron ko rin mabalik. Warm up nih. Morning. Dalhog ta, favorite park. Oo nala, siya yun. I-unlock. Inoy. Gusto mo dalhog ang Paanyo Bridge. Taas ang bad. Oops, na yung motor. Gamay tor. Si Totoy, ako tong giingnan, no? Magkamata siguro. Ay, wala. Kay mag-coding daw ron siya. Mag-coding. Oh, Elmer.
Naman po ito yung mga sideline. Morning! Morning! Ha? Shout out, honey! Nga namin di Gryffindor sa AS Fortuna. Diyan ako nimo. Ngon ani balitan ning dot man. Dili. Kuan ni, lapo-lapo. Nami sa Mandawi checkpoint. AS Fortuna. Ito mga frontliners. Salamat. Morning! Morning, Chip! Mata ito mga frontliners, no? Mata ito mga frontliners. Na-checkpoint po dere. So, nami Vanilla checkpoint na po. Pero, na. Lahos-lahos naman noon. Ha? Kan eh. Morning! Lagi? Manager na. Dara si Kulot, oh guys, mo na Kulot. Si Hay Kulot lugaw. Ako city driver sa Kaagpusay, nahinay lang ta. So ato na mi guys. What's up? Oh. Ato na mi. Amuhunong tagod. Ing na lang ko. Tanawa lang siya. Kusgan ka ng kulutan na. Guri-guri na. Lugir lang daan ko ya. Hinay rata. Para dili kapoy imong kuan batiil. Ibutang sa pinakagamay tubangan nimo. Sure oy. Ay pala biibod. Okay, balik na ko sa akad record. Hinay lang gud ta. Morning.
Nagrep. Kulot na ra. Ha? Iga na mo kulot. Morning! Masih pas-pas rem sikat Grab. Kulot. Ha? Patag naman dia, babaw. Hinay lang. Nanay ra ko ba? Inanay ra ba inanay? Ha? Di humok mo na itubangan kuya. Ha? Kira bos? Morning day. Dol na lang. Tara, markupulo na. Morning. May buntag. Relax ah. Dol na lang oh, markupulo na. Syukra. Subida sa Marco Polo. Hih, hih. Gamay na lang. Ini lang tagay. Pabutan to mga kuya. Buntag.
kami guys, balik. Lang second to the last sa kanan para dili kay sila sa distansya. Okay, magpupong muna sila. Kalibre. Ano nila no? Patag na rin, unanin na tanan. Gamay ra ni dire. I promise you. Ay, 5 months kapin. 5 more or less. Karon pa ko kabalik diri sa kain taon. Gani kay sa kapatagamay. Nanami diri sa unahan sa Marco Polo. Padong na misa ilang Willis store. I promise you. Dre mo dapat kanta. Pagkas unahan. Hinay-hiran ni Dre Grip. Hinay-hiran eh. Logger lang. Umokra ba? Anak ragay sikat yung Grip, anak ba? Ya, humok. Humok igamay. Yung gahi. Basta yung kuhan anak ra. Tanawa ko ah.
Kung gahian ka, paparehan eh, gahi ko ah. Lugir gamay. Kani, takto na sakan dito. Kaya, bahwa patag man unahan. Unahan, patag rana. Ha? Dari patag. Dito pa Hawaii. Nagda sa Mr. A. Dire. Patag mo itlog raw ang ikaon. Okay. Wow. Guys, bida migbalik. Hapit na nun may maabot. Patag na po na unahan. Nahinay, pero permanente. Excuse me. Rito dari sa usay light ka kung hilig ko gahian sa lay mo kang kaya mo ay kuan pero ayaw pagdali kay ay sunod sa uban nga kusog hindi ko yaw magtangang kaghangin. Follow your heart and give. Follow lang ni may mong heart. Ilan na yung beat? Sunod sila ako. Record. Paano yung pag-crash? Record. Heart rate na ko 144. Muna, follow your heart. Zone 3 na akong 144. Mansa. Alas 6:20 city. Oh. Okay, man sayo kay kapoy kay kuan god. Oh. Nig kuan na to ba? Oh, abot ka dre. Back to the road. Nalobat ko gikan, guys. Ilis ko battery kay anugon kayong panahon. Na. Kuya Kulot ipaabot mi kusgan kini bata ganina ra ni diri. Na oh. Kuya Kulot drinking water. Napatag na diri. Oh, diha unahan. Si Master Griffin na, sige pangitag patag. May patag sa busay. Kita naman syudad dari ay. Ito, buat kita pa mo. Saging.
Patag na. Cambio. Kita mo. Okay. Morning! Gansaka. Pitara ayaw. Few moments later. Gani usan ni sakit dari last kumata ari kay la Willy. Kita mulai dari bro kaya raman sa here pa. Morning. Ikot na. May buntag. Morning. Lahos ka, lahos, lahos. Lahos, daan na, unahan na. Skulot. Ini baking. Ilahos kulot. Diha na ako ka na dol. Ilahos na lang.
So naabot namin silang Willy's, Willid, Rebelyami. Morning. Buntag. Dagang kayong tao diri. Buntag. Na nami diri. Dapat kits kulot diri dray. Oh. Dili hoy. So nakahurot na mi og pancit. Thanks God nakaabot mi diri sound and safe. Domingo ra po na diri. Totoy guys, oh, naabot gitawon siya diri. O siya kamata. Straba pa oh. Pila sa bida ya. Kanina. Witik-witik lang. Asa ka agi toy? IT Park ka toy? Grip, eon imong kuan grip. Shock. Shock ni mo eon. Tayo na ni polis. Flow. Bye. Mabil to? Wala tagamay. Okay. Init na buwan. Bilis. Brake pad ng series. Series ng brake Toy, buhi mong brake bago sa mo dagan awa. Lagi eon na yung shock. Buhi grip. Lagi. Downhill mi no. Ano sakit-sakit ay musaka. Pero downhill ko so kaayo.
dagat as kwenta ra. 50, gigutom ko kay naman dito red siguro. Ay, kadungog mo araw, no? Ang luyo na ko. Isdanan ang luyo. Kita tapuhon. Amping-amping, oh. Sunod, dabod. Bye, so, Kuya Griffin. Bye. Ganas Kuya Griffin, no? Ako, Padonggo Bridge. Na ako sa Kabangkalan. Gamay lang nagdaan dere sa pikas. Babaw. Breakfast sa layo. Dan na. Huh? Dan na guys. Nothing else na. Dugay na po na. 4 years na po na kami. Excuse.